Gusto ba mong malipay o maghilak o magkagot inyong ngipon? Malipay. Usa ra gyud teknik aron ta malipay, kinahanglan inig atubang natos Ginoo nakaginansya ta sa iyang gihatag. Sa inyo rong kinabuhi, unsa may nakaginansya, ang hinatag sa Ginoo o ang hinatag sa demonyo? Kanang makaginansya, pasabot imong napaambit ba, nanakod ngadto sa uban, sa mapananglit anang kalipay, hinatag manas Ginoo. Nya kanang kaguol, kasakit, hinatag nas demonyo. Kamong mga ginikanan, kinsa ninyo ang muingon kada adlaw pader, malipayon gyud ang akong mga anak kay ako gyud nang gihatagan og kalipay. Taas ang kamot. Oh, wa gyud ay. Ang nakaginansya ninyo ang demonyo kay inyong gihatag ang yaw-yaw, siging pangasaba, siging pamadlong, iya manas demonyo. Ang iyas Ginoo kanang pag-ingong I love you, kauna, okay ra gid na, take care, love you. Kana mo na makalipay sa mga anak. Di ba? Uy. Unsa man day inyong negosyo, inyong gipadaghan ang produkto sa yawa o produkto sa Ginoo? Lingi ay mong tupad. Ing naunsay mas dagha ginansya nimo ron, ang yawanon o ang Diosnon? Lingi ba? Ang di mo lingi, yawanon na automatic. Sige. Ipaambit lagi ng nindot, tanang nindot, kanang kwarta, nindot na, dili. Kusga. Ipaambit, ipanghatag na. Pero imo na gani ng padaghanon ang kwarta para sa imong kaugalingon, mahimo na kang dao, kusog na kay ka maningil utang, ikiha pagid nimo nang wa mo bayad, kusog na kay kang mangigi anang imong mga kabtangan, porti na nimong daliang masuko tungod anang imong mga pinalit nga mga mahalon. Kana ang nakaginansya ang yawa na. Mao na diri sa unang pagbasa, gihisgutan ang asawa nga makalipay og bana. Kinsa maning asawaha? Maayong mo trabaho, nya mo alagad sa bana, di magyaw-yaw, unya mahadlokon sa Ginoo, maampuon. Kinsa dinhing asawaha ang kanunay giyong nakalipay sa bana? Taas ang kamot. Mga yawanon mong asawaha mo, may ragyod nga wa ko nagminyo, no? Kapait dayaning nate. Sinang gani nanimba pa gani ning niya, wa makalipay sa bana. Unsa nakatong way simba-simba nga mga asawa, no? Kani ganing na nagsimba, wa kalipay sa bana. Ngano man, mupaambit mangyod sa yawanon, yaw-yaw, kusmod, reklamo, kana mga yawanon man na, man na kaginansya. Sige, ato na lang balihon, kay ang buutan sad nga bana, liwat sad na ni San Jose, sige ragyog alagad, sige higugma, sige atiman sa asawa, dili gyud makapasakit og sultis asawa. Sige ko no be, kinsa dinhing banaha nga makaingon gyud pader, ang ako gyung asawa malipayon kaayo tungod nako. Sige, taas kamot. Naiusaw. Alis kayo. Ang asawa magasigig hapak. Hilong be. Uy, hilong ko. Pero, saan mag-inikli mo na siya? Ay, nakain na. Oy, mga bana sad, utro sad. Mao na, magpaambitay tag mga nindot, kay daghan kayong gihatag sa Ginoo natong nindot. Sugdan lang nato kuan kanang imong mata, nindot na, dili. Nindot. Sige kuno, lingay mong tupad niya, a beautiful eyes. Sige, ready? Kana
lang ko, simple na kayo na, ha? Gaya ko na, be. Beautiful eyes, be. Ready? Go. Wagid ng lingi, ay. Oy, ilurat manoong mata, isigasiga man hinoon, isulirap manoong mata, ngadtos mga silingan, mauna, wa na kaginansya ang Ginoo. Kinibitang ato dinhing gibuhat nga sige tag pamaligyag slots tungod sa ato mga projects, mauni ang paagi nga makaginansya mo. Kanang nipalit og slot, times 2 kanunay ang imong ginansya. Sama aning ni ay 5. Iyang gipaambit ang 5 niya ka libo. Ni ginansya og laing 5 ka libo. Nya pag-abot sa Ginoo, ang iyang 10,000, giingos Ginoo nga gamay ra na. Piyalanti kag mas daghan pang salapi. No? Ako, sigihan gina nako mo og sulti. Adtong ga-eskwela pa ko, akong ipaambit piso-piso. Piso ang buwan among contribution sa among asosasyon or sa among organisasyon, mga batanon. Nya, pagkatrabaho na nako, nagsige na kog paambit og 100. Kay na naman ko'y income. So, dili na piso. Nahimo ng 100. Nya, sa sige na kong paambit, diha sa simbahan, sa mga nag-eskwela, ako mga pobre sa kay mga kuyog sa akong organisasyon, nahimo kong pari. Pagkapari na nako, wala pa ko'y parokya, ang akong mapaambit, libo-libo na. Dili na 100. Karon nahimo na kong parish priest, wa lang nako daw kagamay aning atong parokya, pero nakapaambit na ta dili lang libo-libo, milyon-milyon na. Di ba? Pakpak. Tinuod gid ning giingos Ginoo, kasaligan man kas gamay, tagaan ti kag daghan. O na daghan kayong mahibong nganong sa kagamay sa atong parokya, makashare man tag milyon, hundreds of thousands ngadto sa laing mga parokya, ngadto sa mga tao. Usaragi atong gibuhat dinhi, nagsigi tag paambit. Sigig paambit. Mao na ay gyud mo sipyat og palit og slot karon. Ang ato ra bang sitiyo kaning Christ Transforming Union, tag 100 raman gid na pesos. Na ako'y mga lamisa rong gibutang dias gawas. Kay karon na lang ning kutob November 24 inig birthday sa inyong parish priest. Manghatag ko og labing minus 3,600 ka 5 kilo rice ngadto sa mga 3,600 ka mga kabus nga pamilya. Kanang 3,600 60 katag 60. Kay mo 60 years old man ko karong November 24 kung makaabot pa. Nya, nakapalit na mo. Nya, kutob ra days usa nga naap mahimo ra magduha, pwede sag 5. Nya naa pagitay 60 slot challenge nga 6,000. Pila pa may ato rong halin sa atong sitiyo as of yesterday. Ang atong halin niabot nag 21,004 slots, naapay 18,996 slots. Pakpakan na to ang namalit ni ini. Salamat kayo. Nya, nagsugod na taog paayo. Kay naasa yung mga 60 kabalay, labing minus atong ayuhon. Tagaan talamog sampol kay nanay usang nahuman aning si Manaha. Nya ang usa sa ikaduha hapit na sad mahuman. Nya na say gisugdan nga mga duha ka buok. Sige atong tan-awon ang sampol sa usa ka balay nga giayo. Kana mao na siya ang balay nga atong giayo. Nya pagkaayo na mao na siya inaon. Awa. Okay ba o dili? Okay kayo. Magpuyo ko ato nga trapal ray gibutang, nya magbuyo na ko ato nga hardiplex na, nya may pang pagkasiminto ang salog, nya gibutangan pag kanal-kanal ang kilid para di musod ang tubig. Mura na ta nagnaas palasyo
So usa pa lang to kabuok, sample pa lang to og naapay mga 60. Pero actually ang ni-apply gyud mga 140 kabalay, sobra pa gani. Pero ako lang giingnan nga 60 la itong siguroon kadto yung labing ubos niya kung naapay sobra, kung daghan mog paliton nga sitiyo, kung naapay sobra whole year round ato pag itong pang-ayo-ayohon ang katong ubang balay nga maabot nato og ayo. Kutob sa mahimo. Dinhi lang na sa atong parokya. 100 na kapin ang grabe kay kao. Nang ultimo kayong balay ba? Ma-feel magod nako ang akong ipuy ang balay sa una. Maguwang lagjutay atong naay mga trapal. Nya pobre gyud taon kaayo. Among atop suksukan lang namo og mga karton kanang mga pakpaks mais para di mo to maglumba intaw may katkat mga bata iniguan kapyot nga tos may atop suksok. Akong imaginon among balay sa una o karon akong tan-awon pupariha ra sa gid atong ipang-ayo. Nabitang nang ambisyon ko nga inig-retire na ako isip pare mubalik kog puyo ato among balay magpatukod kog balay nga nipa ang atop unya ang bongbong sa unya gamay ra kaayog measurement 8 Gs ra mao ra man to among balay sa una 8 Gs man tingali to nya punas kusina gamay nga naa say murag 5 8 basta tong kusina mao toy amo sang punduhan nitong mga onme mao toy akong ipatukod tingayng balay nga adto ko mupuyo hangtod ko mamatay ngano man tungod kay ipaambit nako tanan nga inyong gihatag dinhi. Salamat kaayo. Nya ang ato sang disap, ang atong disap kanang para diha sa pagpalit sa yuta nahalina na sa tag 116 ka slots, 24 slots na lang ang nahibilin. Pakpakan na to. Nya 101 ang actual na nga investment nga na-remit na apay 15 out of 116, 15 pa ka slots ang pledges niya ning evolve ang atong desisyon together sa atong PPC o PFC sa pipila ka mga investors o sa ato dinhing mga barangay officials nakadesisyon ta nga dili na nato ni ipasakop sa parokya atong himuong cooperative. So kagahapon naghimo na ang pre-membership pre-registration seminar para sa atong cooperative. Dunay 55 ka mga gitawag na to founding cooperators nga nitambong gahapon. So we are now in the process of registering sa atong cooperative. Unsa may tumong aning maong cooperative? Ang pagpalambo sa atong parokya, sa atong archdiocese ug sa katawhan nga maapil niini. So murag angan kuno sa atong cooperative initial pa lang ni San Vicente Ferrer Liluan Marketing Cooperative. Pangapil niya mo tanan ha. Pero ay lang sa among apil karon kay magpa-register pa ta. Once ma-register na ni ato pagining palambuon para sa kaayuhan sa tanan. Anhin nato dinhi ihatag ang atong contributions, ang atong mga talents niya ato ning ipaambit sa simbahan, ipaambit tanis katilingban, magpadayon ang atong pagpangayo og mga balay, magpadayon ang atong pagpangayo, pagpalambo sa simbahan, magpadayon ang atong paghimog mga livelihood programs para sa atong katawhan. Kining maong cooperative, kuan ni siya, bunga ni sa atong gugma sa pagsigig tinabangay. O hibaw ko, malipay pod niini ang atong arsobispo tungod kay mao man ni ang pangandoy na gani sa kanikarong sugbuswak human sa among General Pastoral Assembly, usa sa gipangandoy sa mga katawhan nga mapalambo ang mga cooperatives, ang mga BEC, mapalambo alang sa kalambuan sa katawhan. Dili las mga pare,
hastas mga tao. Di ba? Kay ato manggonggitan-aw nga ba, mailisan unya laing pari dinhi, nya dili na puparihan ato panglantaw, ana, mahipos og ditso ang atong mga nindot kayong programa. Pero mailisag pari diri, permanente mang ato diha. So, permanente ras ang atong tabang diri. O unsa may atong gihimo niini, matod pa sa Ginoo, hatagan patamog daghang mga grasya. O kining grasya nga ihatag sa Ginoo, anhin nato ibutang sa cooperative aron ato sa ning mapaambit nga sustainable o stable nga paagi. Dili ba mag-usab-usab ba? Depende las mulingko dinhi. Di man sa kita kalikay nga di man gyud magparihang usa ka tawo. Og kining atong gibuhat nakapahatag ni og dako nga inspirasyon natong tanan. Aw inspired ba mo? Palit mog slat. Iguli ro ninyo ay na mo diag likay-likay. Palit mog slat. Kay haron daghan patag mapakita diri nga mga balay nga maayo nato. At least maarang-arang lang. Dili gyud kay nindot pero maarang-arang. Makapuyo sila og balay nga para sa tao, dili para sa hayop. Kay usahay ra ba no? Ang ato mga silingan, mas nindot pagbalay ang atong iro. Mas nindot pagbalay ang mga manok. Mas inatiman pa ang mga iring ug mga iro. Sinod pagkwarto, diirkon pa. Pero ang silingan, wa na gani hapit agianan. Iniguan pagyog kusog, lunupan pa ang balay nga gitabil-tabila na lang ganig mga tarpulin o mga karton, bahaon pagyod. Pero ang atong mga iro, ang atong mga iring, atong mga manok, may kaayong pagkahimutang, di ka ta mauwaw sa Ginoo ana, kamong naaan ang kahimtanga, haron makabawi-bawi mo, palit na lagslat. Kay kami nalay paayo ana, kami na lang anay hatag kami nalay, kita na lang sa simbahan, ako na lang anay mangita, hain ang mga ayuhonon, palit na lang mog slat, aron di kayo mo mahasol, no? Ana na lang. Okay mo ana? O ana? Ana? Asos. Malangit na nang ni ana, kanang wa maglihok, ambot lang ka ninyo. Sige na, manindog na ta.